and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Lieutenant Oliver Safra, sir? Yes, sir. Lieutenant Oliver Safra, sir. And this is my ID. Ambiyangin mo ID, sir. Excuse me. Nganong gikuha nimo ang ID ni Lieutenant Safra? Major Rudy Almindra, sir. Right? Yes, sir. Imong ID, sir. Nganong kuhaon man ninyo? Under arrest kamong tanan. Major Rudy Almindra, sir. Unsa? Major! Lieutenant! Ay, Ibalik ka mo, armas! Ibalik ka mo, armas! Ilaos! Itayon, Lieutenant Oliver. Tanaw na to! Major Rudy Almindras! ngano man ni Rodi? Dili pa militar man kamo. Nganong dakpon man kamong duha? Bigadi be. Pasag di ko supeng. Ako may dakpan ninyo. Kaya ako asawa na Santo ni Castro. Kuha ang ilang mga armas! Kuha! Ako may dakpan ninyo. Kainahan ko ni Camere. Ako may dakpan ninyo kay komunista ko. So, Major Almindras. Kuhaan ninyo nga ako armas. Apan ni hikap lang. Ayaw gid kininyo hilabti. Ayaw ninyo kuha ang akong anak nga niya sa kong bukton. I said sorry, Major Rudy Almindras. Kuha na mo ang bata. Kay pusasan ka na mo. Kinsa na order ini. Ihatag ni Ma'am Yolanda ang bata. Pusasin na niyo si Major Almindras. Kinsa nagsugo ninyo ini? Colonel Ronald Joaquin, sir! Bago sa resulta kung sa imong naani sa imong ambisyon, Rudy. Kung may naani ka, pero partial kayo, o diha na ka nakutob, kay di gyud nimo makumpleto. Kung kumpleto man, pero kumpleto ang imong pagkahagba. Pagkakaroon daw ato na ako nga gilupig ang tinuod sa bakak og tumo-tumo, Ronald. Naibaw ang Ginoo nga niya ako sa matuod og katarong, pero ang katarong mo imidaog apan ayaw kalimot. Nga hilaw og temporaryo lang kini imong kadaugan. Lumalabay lang kini, Ronald. Magdunot ra gihapon ang imong kadaugan kay sama ra kini sa unod-unod og kalibutanon nimong tinguha nga mapapas ug mahanaw lang. Kay ang mulungtad ug muhangtod sa way katapusan mao ang matuod og katarong. Dadaanan siya ninyo. Magkita pa ta. Magkita pa gyud, Rudy. Usa ko sa gatusan nga mosaksi batok nimo sa court martial. Ug human ana, di na kita magkitaay pa. Tungod kay mo atubang ka sa firing squad sa nga treason. Dadaanan niyo sila. Let's go, Major Almindras. Lieutenant Oliver. Kauban ra ninyo si Rodi. Gisanguna ninyo siya og misyon. Bilampo si Rodi sa iyang misyon. Angay siya ninyong hatagag dungog. Ako ang angay na yung dakpon kayo sa ko kakomunista. Ayaw singit-singit ay maayos naman. Manayaw na yan. Ay di na singit-singit ha. Masukol ba yaming pinatyaman? Hilom! Ano, ma'am? Ikarga na sila. Sila, ma'am. Tumulagi, ma'am. Sila. Hay na nga kong buwad sa ping. Di aman. Di aman manang yule. Mao'y nag-una sa mga balita ang nitabo. Ang kamatayon sa daghang mga mapulang manggugubat, lakip na sa kamatayon ni Mary. Ug ang dakok ayong setback sa CPP-NPA sa rehiyon, labaw sa tanan ang sibaw kayong balita nga mo'y gipatuon nila ni Ronald ug kini mao ang pagbali ni Rudy ngadto sa CPP-NPA. Usa ka adlaw niya na Hangtod karon sa ping. Huwag hapon kita'y kasayuran kung hain nila ibutang si Rodi. Kung mamutan na ta. Dili mo ta nila tubakon kung naan si Rodi. Si Agnes, Si Agnes. Tingali. Patay sab si Agnes at sa pag-atake niya le. kuha ang pagkaon sa ping.
man sila dalang pagkaon, manang. Nay, wala man lang dala. Ma'am Yolanda Di Castro, panghipos na mo. Ha? Dili na kamo piniriso. Gawas na kamo. Suping! Halos dili magatuo sa si Yolanda ug Suping apan gipagawas na sila sa ilang selda. Gida sila sa usa ka lugar sa stockade ug didto gipalingkod sila. Og taud-taud niya na Mama Yolanda? Rudy! 15 minutes, Major Almendras. Kinahanglan dili mulapas sa 15 minutos ang inyong istorya. Mama Yolanda? Rudy! Ambot tinuod ba kini? Gawas na kuno kami si Suping. O Mama Yolanda, gawas na kamo si Suping. Salamat, Intan! Salamat! Sa dayon o niya ninyong gawas gikan nini. Pirmahilan dahil ninyo ang buot nila papirmahan. Igarantiyahan ang among plea bargaining sa abogado. Nga paggawas mo kay inosente mo. O kinalam mapahimuslan ninyo ang programa sa gobyerno nga amnestiya. Salamat kung mao ka na. Sa ato pa, magdungan kitag panggawas din sa bilangguan. Dili, Mama Yolanda. Ha? Pero, nga naman, Dong Rudy. Ang sa nagibutang-butang nga rin ako nila ni Colonel Ronald Joaquin. Bugat kayo. Doon na sila giandam nga maligong saksi o mga ebidensya batok nako. Ug ang tanang bakak og tumo-tumo gituhuan nga mogid ang tinuod. Ha? Dadon ko nila ngadto sa kauluhan aron adto ang final nga hearing sa kaso nga treason, Mama Yolanda. Kay ilang kay ipamatuod nga nakasa ko sa akong pagkamilitar. Siguro na nga atubangon nako ang firing squad. Pagkugos ako sa kong anak. Kumulid. Dili na tingali kita magkita. Kay bisag hatagan pa ako nila kay gayunan nga ipadaka nga to sa kauluhan sa adlaw sa akong firing squad. Apan dili ako musukot nga musaksi ka sa akong kamatayon. Mahal ka na ako. Mahal ka na sa iyo. Pagkaagin siya, Mama Yolanda. Bahala kit kining alam na mo, Almira. Atin ko. Tawatan ako, anak. Rudy. Sugod ka ron, anak. Ani ka na sa bukton sa imong lola. Kung mo dako si Kumred, sukin ligin niya sa kasaysayan namo ni Mary. The time is up, Major. Let's go. Ato na ko, Mama Yuli. Suping ipaliyong ko sa among anak ni Mary. Nagkabalita ka ba kung kunain ang pateng lawas ni Mary? Tuwa sa usa ka punerarya. Ipahimutan ko na ninyo ang akong asawa. Arin ako, Mama Yolanda, Suping. Murag nakasapot ang akong apo. Kapait sa inyo kinabuhi. Pait paayo. Ma'am Yolanda, boss na mo. Katong yung spulirarya. Aron kuhaon mo ang patanglawas ni Mary. Sorry, ma'am. Di ba yung bata to, sir? Ginilang mo sa ping. Sige man lang yan lah. Tanado. Mawali, ma'am. Ang kantum kang dakog ranggo sa NPA. Yang tag. Kadiyot. Oh. Mawali, ma'am. Kung ano to ang itabon nga hapon, ha? Oh. Na, ma'am? Ang ako kaning anak, si Mary ni. Nga naman ka anak, naon
usa ka man taon, uy. Dili naman ka mailan nga si Mary ka. Si Mary ka. Samtang si Rudy ug Oliver gidagid sa kauluhan ug didto gipadayon ang pagdungog sa kaso nga treason pinaagi sa military tribunal ug tinuod gyud ang gibahad ni Ronald ngadto kang Rudy. The two accused, please rise. Gipabarog sila si Lieutenant Oliver ug Rudy aron basahan sa ipakanaog hukom sa military tribunal. Philippine Marine Lieutenant Oliver Zafra, you're found guilty and your sentence is reclusion perpetua, life imprisonment. Philippine Marine Major Rodolfo Almendras, you're guilty as hell. Your sentence is death. Muatubang si Rudy sa firing squad. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!